Sumutong pagkaugma, sanday na. Og sayo kay ko nga ni mata. Siyempre, oramos pa biya ko balik 2 hours. Hangtod sa nabot na si sir. Then biyahe ni may paingon sa syudad og timing kay pagabot na mo, hapit na mag-start ang second mass. Nanulod din mi simbahan og ni plastar og malingkuran, unya nag-excuse na si sir. Unya pagbalik niya, gadala naman na siya flowers. Nako sa sulod simbahan aniha pero nakapang pamalikas yun ko sa kung una-una. Nganong dere man ni magpakilig si sir. Nagkanga pa ko nangutana siya ha kung para sa unsa man eh. Nag-shuffle dyan na ang ako ang gibati ba? Tabang na dyan mga santos. Muntubag na na si Jethro pero mao'y pagkanta na sa mga tao kaya nag-start na ang misa. Ni-smile na siya sa kuha. Nahuman yun tao ng misa ang akong focus na alang saya. Sorry Jud kaayo Lord. Anyag Jud kaayo ako ang paminaw nga nigawa sa simbahan kay nagdala kog bouquet of flowers. Mihunong panagbaklay si Sir ni Ingon. Medyo, one Jud. Unsa naman Jud ni Lord? Ay do na ba Jud ni? Tabang Jud mga langit. Nagtanaw ra ko niya na og ningon siya nga manguyab ko nimo. Pero bisan pag-expected na to nako tungod sa mga gipakita ni sir pero na speechless gihapon ko. Hingon pa siya nga take your time nandiyan. Dili nimo need mo tubag karon dayon. Maghulat ra ko. Dayon nangatol na si sir sa likod siyang ulo. Kakiyot. Sa tinuod lang, wala ko kabalo sa akong itubag ato. Mong ni-smile ra ko ni sir. Then human dito, nag-date pa min Jethro ana. Nananaw pa may sinin. Yatod pa ko niya sa akong boarding house. Og nag-thank you pa na si sir sa kuha. Og nag-thank you pod ko siya ha. Ingon pa na siya nga di na daw ko mag-sir niya. Sumutong nag-Jeth na lang ko niya. Medyo awkward kay first name basis naman mi. Kay feel na ko manggod, mabikil na ako ang nanahimik nga single nga line. Then ingon na siya nga, good. Mao na to G ha. Maghulat ra ko. Dayon gikakos ko ana ni. Pwede din na. Waman kaha magdali. Trespassing naman ligi. Yan bitaw. After ato kay niuli na si Jethro. Ug as expected, nagliso jud kog tulog atong gabi una. Kay sa tinuod lang, nikalit raman ko ka feel oy nga ready naman ko mo enter og usa ka relasyon. Pastila. Pero lagi, kay importante nako ako ang mga first time motong nanawag ko sa ko mga ig-agaw. Ug mo to nga astang lipaya sa mga bigat la. Sugdo na daw nako si Sir Jeff sa way pagduha-duha. Pastilan dyan. Ug pagkapaspas na lang jud sa oras, kay Monday na sad. Nagkita na sad ming Ma'am Glyza ug balik na sad sa usual na setup na mag-prepare og lesson plan, magklase, mag-check sa mga papers sa mga students ug repeat na sad. Consistent ra gihapon sa pagparamdam si Sir Jeff sa kuha ug mas ni samot pagani. Ug hantod sa nag-Friday na sad na. Ug na Shakira jud ako ang beauty anang tigpanguli na. Kay gikan to sa last nako na klase. Pagbalik nako sa room ni Ma'am Glyza, si Sir Jethro man na ang nitagbo nako. Nga dako kayo gismile. Ug naapay pa flowers. Ulaw jud kay ko ato. Kay naapay gyud si Ma'am Glyza ug uban nga mga students. Sa motong nahuman na mo ang in-campus nga internship. Ug naay pa program gamay nga school para sa mga intern. Nasa dayon may mini program ang advisory ni Ma'am Glyza ug padispedida sa kuha. Ug naulaw piyud ko sa ingon ni Ma'am
Nga di lang daw kuno kaayo siya magdrama. Kay mas magkita pa daw noon migsige. Biskan dili na ko student teacher dito. Ahaka. Sumatong paghuman ato, kay niuli pod ko sa mga lugar. Gingnan ako akong parents about sa pagpanguyab ni Sir Jethro. Ug okay ra pod sila, ug nalipay pagani akong papa, kay di na gyud daw ko magdalagang ulay. Mura biyag nilapas na ta sa kalendaryo aning style ba, nga bago pagani ko ato nag-22 ba. Sumato nga nagpadayon na radyod ang ako ang life ato. Ug pagkapasko, sa mua nag-celebrate si Sir Jethro. Gipilailan ako siya sa kong pamilya, ug di pa yun mi official ni Sir Adto. Pero kinsa ra man gud ko para di pa siya sugton ba. Motong pagka-after na sa New Year, balik na pud ang klase. Ug which means nga mobalik na sad ko sa Bukidnon. Ug this time, social na akong beauty gamay. Kaya wa na ko nag-commute, kaya ginakuha na kong sir. Ug mao to nga day nga naka-decide ko, nasugto na ko siya. Ug that time man god, nakoy nakita sa TikTok ba katong nag-viral god nga niingon ang laki nga ipa-stop pagpanguyab. Sa matong while gabiyahe mi, ako siyang giingnan nga Jeff, tawag na ko siya. Nitubag pod siya nga, unsa man love? Kay after di ay pila ka days katong nanguyab si sir na ako, love na itawag niya sa kuha. Og kinsa man pud ko para mo balibad nga love man pud nako siya. Kabi ka boy. Habitaw. Ako siyang giingnan. Nakuan ba? Naku iingon nimo. Nilingi pa na siya nako og ni-smile. Ningon siya nga naman love. Sugto na ko nimo. Kaya ako, dugay ra ni sugot nga uyab na ta. Og wa jud ko kapugong sa kuang kakilig. Nakakatawa jud ko imbis serious mode kay ko ato ba. Pero nitubag ko nga seryoso bitaw ko sir. Og target lock jud kay nangunot na iyang agta nga nilingi nako. Pero gibalik ra pinyog focus dayon sa dalan. Siyang giingnan nga undang nagpanguyab nako. Og abdi kay na nakalingi si Jethro nako. Og gipahinay niya dagan ang iyahang sakyanan. Ingon siya nga, ang sa tulaw? Ni seryoso nagsamot ang iyahang namong. Ako siyang giingnan nga undang nagpanguyab nako. Og pag-ingon jud nako ana kay gihunong na niya ang sakyanan. Straight ra jud kinayan tan-aw sa dalan niya taud-taud ana nilingan na siya nako. Giingon nga naman love. Wala gyud ay. Wala kay feelings nako. Unya nitutok siya sa kuang mga mata ug perti na kaseryoso gyud. Siyang giingnan basta undang nagpanguyab sir. Katauno na kay ko sa porma aning sir, pero gusto yun ako siya i-prank. Kaya nisandig na siya sa driver's seat, nga murag ginahilot niya iyang sentido. Then nilingi na siya balik na ako, nga medyo namuwa iyang mata, nga nagsigi nagpamilaw. Pero wa na siya gatingog jud. Taw-taw daw siyang giingnan, wala jud ka ga TikTok love ba? Dayon ni katawa ko. Nitubag siya, so joke ra to Gia. Nitubag pud ko nga, ingon ko sir, nga undang nagpanguyab na ako, kay sugto nati ka. Sa moto, nagihag dayon ko niya. Dugay gid siya catch up sa trend sa TikTok ba? Oh yes, nabikil jud ako ang pagka-NBSB ato. Ug abi na kog first boyfriend ra nako ang ma-unlock nako ato nga time. Apil man di ay ang ako ang first kiss. Nihubag paganay na ako ang upper lip pa. Kay garabi man makapaak si sir. Ingon pa siya nga I love you love.
thank you kaayo. Motro po ang tagki si Jethro pero ako nang gikos eh. Abusar sab siya. Di niya ako kaabot sa kong boarding house nga walang labis pero nakulangan na gamay. Sa moto pa dahil mismong biyahe ug thanks God kay naabot rami nga safe. Pagkahuman nato kay nibalik rapod mi sa eskwelahan. Ug mga pila ka weeks rapod kay nag-orientation na pod mi para sa moang off-campus nga internship. Og timing pa jud to kay didto ko ma-assign sa eskwelahan sa lungsod kung aha dapit na assign si Jethro. Ang ako ang initial nga plano kay is mag-uli-uli lang unta ko didto sa kong boarding house ug mag-commute na lang pero pagkabalo ni Jethro ana nga same lungsod nga na-assignan wa gyud na siya ni sugod. Kay lisod daw kaayo ang akong setup ug mauhon ko no. Kay di ko niya mahatod og sundo kay conflict daw sa schedule sa iyahang duty. Then pagka Saturday ato, giubanan pa kong Jethro para mangita og mabalihinan. Kay pagka Lunes ana, magsugod na ang amoang OJT. Medyo nahasol pud mi ato pagpangitag vacant na boarding house. Kay hasula kay fully occupied na ang kasagara nga mga room na good for one lang. Nga dool ra pud unta sa eskwelahan. Pero okay ra gyud unta sa kuha nga mag-bed spacer lang to. Pero kaning pulisa kay dili man mosugot. Kay madisturbo daw unya ako sa mga ka-roommate nako. Mas maayo daw kuno nang ako ra isa sa kwarto. Paatik-atik pa yun ni siya ba. Pero nabasa na nako ang iyahang pattern. Naagyo ni siya hidden nga agenda ba. So matong perte na mong pang-inquire sa mga laing boarding house. Ug mara hapon ang case. Ug di yun po masugot ni si Sir ug didto ako. Antod finally, nakakita na yun yung boarding house nga na'y available na good for one lang ang room. Spacious sad siya. Abi na kog okay na unta ato, pero naamanay nakita nga mga laki si Jethro. Kay mix man to nga boarding house. Naay mga laki ug napoy mga bae. Sumo nang wala na sad na ni sugot si Jethro. Ug naglagos jud kay kung Jethro ato kay OA kayo siya. Naglalis jud ming Jethro ato. Kaya ako siyang giingnan nga okay ra jud ko kung didto ko mag-abang. Gibuhat jud ako tanan para ipasabot unta niya nga di jud angay siya magproblema. Pero dili yun na siya musugot. Sa moto nang utan ako niya kung aha jud ko dapita ani mangita. Antod sa mi-suggest na siya nga didto na lang daw sa iyang boarding house. Mag-inquire kuno siya sa iyang landlady kay basin daw kuno na ay bakante. Pero ako siyang giingnan nga layo na didto ug madak-an ko sa kuang pamilite. Pero ningon si Jethro nga iya kuno kong ihatod ug iya po kong kaon. Siya na kuno'y bahala sa iyang schedule. Sa motong nag-inquire yun siya sa iyang landlady. Ug tuod man, naa jud nay bakante nga kwarto. Unya, tapad pa yun kaayo sa room ni Jethro. Ako siyang giingnan. Nga ikaw ha, atik-atik pagagtabang na kog pangitag dool. Unya, diari raman di ay gihapon ko nimo parintahon. Og dako kay nagngisi si Jethro. Og ingon pa siya. Ug mosugot gani unta kalaw. Diri ra ka sa kong kwarto. Luag man ni. Kidahat pa ng amaw. Ani nga time kay naa nami sa kwarto ni Jethro ani. Ako pa siyang giingnan nga pag-behave tingali dira Jethro no. Di pa ka mosugot didto kay naay mga laki. Nya diri day lawo. Kadaghang laki diri. Tubag pud siya nga daghan lig laki diri law. Pero mas safe man ka diri kay naaman ko. Kung ako siyang giingnan,
nga sure jud ka love nga safe ko dire. Og gipadak-an jud nako na ang akuang mata nga galantaw siya. Ug katupod nga time kay ting paniud na. Pero noon sa mani nga murag sipyat mani nga paniud to. Kay ako man hinuon ang gikaon ni Jethro. Grabe kay na siya makapaak sa kong lips. Grabe kay siya makakiss sa ko. Unya ang iyahang kamot, nagsugod nag-explore sa ko ang lawas. Naglami na jud ang mong pinaakay ni Jethro sa dihang naay ni kalit og panuktok siyahang portahan. Si Madam di ay ang landlady nila. Nagatod sa sukli sa gibayad ni Jethro na down payment sa kuang kwarto. Ug wala nakikatubang siyang madam, ako pod kay nag-prepare na lang po dayon ko sa moang tinuod na paniud. Sa matong pagkaugmaan na, kay gibalhin na nako ako ang mga gamit dito. Nihapit mi kadyot ni Ma'am Glyza na. Daghan kay nag mga encouragement si Ma'am Glyza sa kuha. Ug nagpasalamat pud ko sa iya. Ikapoy jud kog pang-arrange atong adlaw. Unya pagka-dinner ana, kay didto lang mi sa gawas na ngaon ni Jethro. Ug pag-uli na mo sa boarding house, pag-open ako sa portahan, kay ni apil man po nagsulod si Jethro sa akong kwarto. Ako yun siyang giingnan nga nasa pika siyahang kwarto. Ngon pod siya nga, dari sagod ko law, dili pa ko katulgon. Og nakulbaan na lang yun ko hinon ato kay basig mag next move na ni si Jethro. Mo nang wala jud ko mitapad niya. Nagpadistansya ko. Hingon siya, ngalayo man gikalaw, dili man ko mamaak. Wala pa ko kahuman sa ko ang tubag. Kay ni dool man hinoo na si Jethro. O gigakos ko niya. Ipasandig pa ko niya siyang dugahan. Og kabugdo ba siya? Napay bukton nga busok tayo. Murag makasala jud ko karon. Pero nag-istorya-istorya pa miyan eh. Pero akong heartbeat, grabe na nga murag nag-racing na. Og hantod sa gipabalhin na nako siya siyang kwarto, kay matulog na ko. Maingon man yun na si Jethro nga, nasa'y balhin, nga diri raman ko matulog. O niya, lagkit kay na siya tinanawan sa kuha. Siyang giingnan, nga dili lagi padilaw. Pero ang iyang response, kay gikisan man hinuon ko niya. Giayo-ayo niya paak ang akong lips. Og sa dihang nagbasa jud, ang angay magbasa. Murag wild naman kaayo ni siya. Hawod man pud kani siya modalag paak-paak pa. Nagpiyong-piyong na lang jud ang ako ang agi ato. Og hantod si Jethro, kay nagsige naman hinuog hikap-hikap sa may dugahan ako. Og sa kong una-huna, murag mao na jud ni pa. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.